Ang makalilisang nga talan-awon. Marcos Kapitulo 13 versikulo 14, 23. Kon makita na ninyo ang makalilisang nga magdala og kalaglagan nga anaa sa lugar nga dili angay tindugan niini, alang sa magbabasa, sabta ang kahulugan niini. Nianang panahuna, ang mga anaa sa Judea kinahanglan mo kalagi ngadto sa kabukiran. Ang tao nga anaa sa gawas sa iyang balay dili na musulod aron sa pagkuha sa bisan ansa. Ang anaa sa iyang o madili na angay mo pauli aron sa pagkuha sa iyang bisti. Alaot ang mga buntis ug ang mga inahan nga nagapasuso ni anang mga adlaw tungod kay maglised sila sa pagkagiyo. Pag-ampo kamo nga kini dili mahitabo sa tingtugnaw, kay ni anang mga panahon na moabot ang pag-antos nga wala pagayod mahitabo sukad sa pagmugna sa Dios sa kalibutan, ug dili na mahitabo pag-usab ang sama ni inibisan kanusa. Kon kadtong mga adlaw wala kunhori sa Ginoo wala gayoy mahibilin nga tawo. Apan tungod sa iyang kaluoy sa iyang mga pinili, gikunhori niya kadtong mga adlaw. Kon danay mo ingon kaninyo, ani ana ang Kristo. O kahaatuo siya. Ayo ka mo pagtuo. Kay muto nga ang dili tinuod nga mga Kristo ug ang mini nga mga propeta. Muhimo silag mga milagro ug kahibulungan nga mga buhat sa katuyuan nga mapahisalaag, kon mahimo, bisan pa ang mga pinili sa Dios. Bu sa pagbantay kamo. Kipasidanan ko na kamong daan mahitungod nining mga butanga.